Manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Isa sa mga napakagandang alaala nung bata pa ako was visiting Luneta, running around the well-manicured park, staring up at the Rizal Monument, wondering sino kaya siya at bakit may memorial siya. Yung higanteng relo. Aba, I made sure to pull my tuwa sa Luneta. We didn't really need money to enjoy the park. It was for free. Namamasyal pa sa Luneta nang walang Yan ang Pinoy Kultura. In 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, mapapangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, alas 3:09 sa kahaponon. Welcome diri sa itong programang Hisgutanan sa Kahanginan, Kauban sa inyong higuan sa Nobyembre. Gamay na lang yung gamay na lang yung kuwang mo sud na sabta sa buwan sa Disyembre. Hingpit na gyud nga nagkaduol ang adlaw sa Pasko. Maayong hapon sa tanan naminaw sila mga radyo 576 kHz sa AM band ug sa atong mga higala usab nga tanaw kanato online sa atong Facebook page o YouTube channel Radyo Pilipinas Cebu. May hapon kaninyong tanan. Anukad gikan dinhi sa Cebu Technological University main campus. May hapon o iniyang atong programa kutob sa alas 3:55 mga kaigsuunan ng mga update gikan dinhi sa Central Visayas nagkalain-lain nga mga dapit sa rehiyon. Ingon man ang update usab gikan sa Presidential Communications Office sa buhatan sa atong Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Kaganina doon na to giadto ang atong presidente diin ang di mo menos 2,000 ka mga mag-uuma sa lalawigan sa Pampanga ang gihatagan sa ilang Certificate of Condonation gani 2,930 na uuma ang anaan ang kadawat sa ilang Certificate of Condonation na pinaagi sa pag-release sa award. Ug laing 2,000 agrarian reform beneficiaries ang nakadawat sa mga maong 30 ka mga certificate of tambungan nga groundbreaking ceremony ang atong presidente karong adlaw nga usa ka proyekto nga nagduso sa sustainable power source ang Meralco Terra Solar Project sa barang solar plant o battery storage facility sa tibuok kalibutan ng M-Terra Solar Project anaa sa 3,500 hektaryas nga yuta didto sa Nueva Ecija ug Bulacan. So duha ka probinsya ni ang ceremony niini dito sa Peñaranda, Nueva Ecija. Ug gilauman nga mo sugod na kini pag-operate by 2026 ug ang tumong niini mao ang pagtubag sa nagkataas nga demand alang na sa kuryente samtang nga proyekto dunay 5 ka milyon nga solar panels nga dunay kapasidad nga 3,500 megawatt peak kun MWP
Doon na say 4,500 megawatt-hour battery energy storage system. Naglangkob sab ni sa 13 kilometros nga 500 kilovolt transmission line nga nagdirekta niini sa pagkonektar sa National Grid Corporation of the Philippines kun NGCP. Kun moabot sa higayon nga makomplete million ka mga panimay og muhatag usab og oportunidad alang na sa 10,000 employment opportunities alang sa mga Pilipino. Mutaba panipis sa carbon emission niini by 4.5 million tons per year. Di man gyud ta maka net zero ani pasabot ana wa gyoy carbon footprint apan ang hinay-hinay ron nga mga proyekto sa private sector ug sa pipila ka mga government institute igsuunan. Atong takna alas 3:14 atong sayuhon sa pagpaminaw Sir Del ang una ug ikaduhang set sa atong mga pahinumdom. Mubalik ang hisgutanan sa kahanginan. For teachers, knowing what to teach is easy. Getting students to listen to what you teach and loving it. Going inside the head of students is what keeps him ahead. Yo, follow me! Ramil amazed the students. In New York was amazed. Listen, positive slope, negative slope, zero slope, and undefined. Teaching. Ramil beat 3,000 other nominees. I love my Filipino bro. I'm Teacher Emil, and I'm the Philippines. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. This is a public service announcement. Maging handa sa oras ng sakuna para sa iyo at sa iyong inuming aabot ng 3 araw. Personal na gamit para sa inyong hygiene. First aid kit kabilang ang alcohol, bandages, gamot sa lagnat, ubo at sipon, pati na rin ang inyong vitamins at maintenance medicines. Maglagay ng pito, flashlight, lighter o posporo, wall passbook, insurance at iba pa. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service, and Pang Agrikultura kasama ang Department of Agriculture. Alamin ang mga hakbang ng administrasyon para mas mapaunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Public service announcement. Isang paalala mula sa National Telecommunications Commission, National Capital Region o NTC-NCR. Ang kanilang Oplan Contra Tax Scams. Binabalaan ng publiko na sakaling kayo ay makatanggap ng kakaibang text messages sa mga diki-link. Huwag i-click ang link. Ipagbigay alam agad sa NTC website ntc.gov.ph o kaya'y sumulat sa kanilang email na contratextcam@gmail.com. Sa mga panahong ito, huwag padaya, maging wais na madla. Makibahagi sa Oplan Contra Text Scam. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Before, we could own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Hello? May tao ba? Kung naghahanap kayo ng pera, kasamahan ko kayo. Ako rin naghahanap. Uy, ano ba? Huwag niyo na akong takutin. Oh yeah! TV mo lang yun, naiwan mong nakasaksak. Ang karamihan sa mga TV at iba pang appliances ay may standby mode. Kaya kahit naka-switch off ang mga ito, basta naka-plug ay kumukonsumo pa rin ito ng kuryente. Tanggalin sa saksak ang mga electronic devices para hindi ka dalawin ng nakakatakot na bill. Laging tandaan, sa pagkonsumo ng kuryente, you have the power. Gov.ph. This is a public service announcement by the Department of Energy in partnership with the Presidential Communications Office and Radyo Pilipinas. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own.
But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. This is a public service announcement. Alamin, ito ang walang pasok guide batay sa DepEd Order No. 37 Series of 2022. Sa sitwasyon ng pagbaha, automatic na walang pasok for all levels sa mga lugar na kasama sa flood warning ng Pag-asa. Automatic suspended naman ang klase at trabaho kung ang flood warning ay inilabas sa oras na nagsimula na ang klase. Para sa mga lugar na hindi kabilang sa flood warning ngunit nakararanas ng pagbaha, nakadepende kay Mayor o kay Governor ang desisyon sa suspensyon. Tandaan, sakop lamang ng DepEd order na ito ang levels K-12 sa mga pampublikong paaralan. Is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Matag 72 minutos, adunay usa ka babae o bata ang biktima sa rape sa Pilipinas. Unsa man ang imong gisuot, nganong wala man ka ni sukol, nganong miinuman ka nga pulos lalaki ang imong kuyog, hinumdumi. Ang sexual violence mamahimong mahitabo sa bisag kinsa, bisag unsa nga edad, relihiyon ug bisan gani isud sa panimay. Dili nila sala ang nahitabo. Hatagi sila og igong suporta ug sila paminawa. Stop victim blaming. Usa ka pahinumdum gikan sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Pare-pareho at paging bukas sa ibang perspektibo. Check other sources. It always pays to know different perspectives so you don't get trapped in the social media illusion. Tiyakin ang katotohanan. Fake news ay labanan. This is a public service announcement by the Never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapasinaya sa LRT-1 Cavite Extension Project Phase 1 na durugtong sa Baclaran Station sa Pasay City at tatakbo hanggang Dr. Santos Station sa Parañaque City. With the Phase 1 completion, the LRT-1 will now see a great reduction in travel time, allowing them to spend more time with their loved ones. By serving commuters across Metro Manila, Cavite, and neighboring areas, the whole project creates a smoother, more reliable mode of transport. Samantala, binigyan pagkilala rin ni Presidente Marcos Jr. ang mga nakaraang Pangulo para sa tagumpay ng proyektong ito. The L1C project has been a long time in the making, spanning 5 administrations, starting with President Estrada to predecessors. We must recognize their roles in helping making this dream a reality. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Hisgutan sa kahanginan. Kauban si Jessa Agua-Ylanan sa Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 3:25 sa kahaponon, balik na diri sa atong programang Iskutanan sa Kahanginan, kauban niyong higala dya sa Agua-Ylanan. Nobyembre 21, tuig 2024, mga kaigsuunan. Padayon no, alang sa atong mga kaigsuunan nga mga nag-serbisyo sa gobyerno, panawagan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga di pod ingon nga i-cancelar no, pero ang panawagan sa atong presidente nga dili lamang
ingrandihon ang kining mga kalihukan sa Pasko or kining mga Christmas party. Kay lagi doon na tayo mga kababayan ikan sa unsa patong litraha paingon ni bagyong si Pepito. Oy, bay maayong hapon di ay ni Mama Baby Piamonte. Salamat kayo sa paghapit sa atong live streaming dinhi. Kumusta ang lakat sa panahon din ha? Ma'am Baby, pareha ba diri sa Sugbo nga puwerteng alimuota pero mudag-umdag sab o ginagmay mga kaigsuonan. Itong mga kahigalaan din sa atong gili-ili diri no ang DOST Pag-asa Visayas, ang atong mga kaigsuonan din sa may Eastern Visayas, dias may Merida, Isabel, Palumpon, Matag-ob, Alang-alang, Barugo, Tunga, Ormoc City, southern portion of Cananga, San Miguel, Babatngon, Tacloban City, moderate to heavy ang pag-uwan. So samang weather condition, moderate to heavy, dias may western portion of Santa Rita, may abiso sa pag-uwan except kaganinang sayos buntag nga dunay pag-uwan nga nasinati sa Madrideos, Bantayan, Santa Fe, Cebu nga og Argao ingon man sa daan Bantayan og sa Medellin. Mga kaigsuonan. Kining mga grand celebration matud pa sa atong mga government institutions, not necessarily kining sa may mga tanang LGU lamang apan kining mga national government committees didto sa didto sa Kauluhan or sa Luzon mga kaigsuonan. So arita sa atong pakisayod sa atong gibalita kaganina kung kamo nang kapaminaw sa atong balita no. Kaganina doon sa kining Cebu Provincial Government may labot na sa usufruct agreement kung ang pagtugot sa Cebu Provincial Government sa Cebu Normal University nga gamiton ang luna nga naasod sa Vicente Soto Memorial Medical Center compound nga maoy mahimong campus or ibutang ipisen gani mo kini ang labing una nga state-funded ug libre nga medical school dinhi sa Sugbo ug sa Central Visayas. Aduna man sab di pod kaayo dugay ra ang distansya nila sa Bohol Island State University kon Baiso didto sa Tagbilaran City apan per record nauna gyud ni ang CNU og sugod alang sa College of Medicine niini. Kaganina sa human sa pagpinirmahay doon na ni mga pamulong nga panghatag ang representante sa Cebu Normal University ug ingon man sa Kapitolyo sa Sugbo. Atong unahon sa pagpaminaw ang mensahe gikan sa CNU President si Dr. Daniel Ariaso og alang na siyang panahon human nga hingpit gyud nga napirmahan ang usufruct agreement tali na sa CNU ug sa Cebu Provincial Government. University Dr. Daniel Arias Sr. Of course, to the most dynamic, intelligent, and pro-people, pro-poor governor of the province of Cebu, Vice Governor of the province of Cebu, Board Member Soko, another board member, akala ko si Congressman Calderon, Board Member Calderon, to all of you, to the CNU family, thank you, Governor, for this wonderful achievement and milestone of Cebu Normal University. We will do our very best to fast-track the procurement of the building. We have already the design. That's going to be at least 21-story building with lot. And then we are atong balikan no kay murag dunay ni pagawas nga ads ang maong
kining kalihukan or maong live stream sa Kapitolyo. Ato na kining paminawon pagbalik. Para isa na ang ating medical courses in one building so that they can complement with one another. And then we'll do our very best tomorrow. I'm flying today. Today I'm flying to Manila to inform the Congress, Senate, and the House that finally we have this lot. Kasi ma'am, pag pumunta po ako kay Congressman Saldico, yung chairman ng Committee on Appropriations, sabi lang niya, saan ang lupa mo? So now, thank you so much Governor Gwen and the entire province of Cebu, the provincial board members, the vice governor, for realizing this dream come true. You know what? We have been dreaming this for the last how many years? And then we want to give also a modest and world-class building for our students under the medical courses and the health science, but to the entire Cebuanos in the Philippines. We will expand more programs so that we can cater to the educational needs of our beloved Cebuanos, and that we are prioritizing the poor but deserving students of the province. Dagang salamat, Governor, for and in behalf of the Board of Regents of Cebu Normal University and the entire senior family, I wholeheartedly accept our responsibility under the use of RAC agreement. Thank you. Thank you very much, Dr. Daniel Ariaso Sr. And now, ladies and gentlemen, let us hear another message from our beloved Governor, Governor Gwendolyn Garcia. I always like to spring surprises. I know that it is my turn to speak after that very inspiring commitment from our CNU President, Dr. Ariaso. But I would like to spring a surprise on a person who probably is also one of the happiest right now, this afternoon, that finally we will be starting to construct a home, the home for the first ever College of Medicine for the Cebu Normal University. And so that's good that you put down your cell phone. So we would like to hear a few words. Thank you, Governor. This is a very real surprise. Not only for the speech, but last Monday, I was also surprised. We almost our clinical laboratory. We would like to emulate the UP-PGH thing. Ever since when we started the College of Medicine. Initially, it was the initiative of Vicente Soto to have College of Medicine. We would like to thank you from the bottom of our hearts that the college would finally have a home. Thank you. Maayong hapon natong tanan, ang hilak sa mong apil. Board member and hopefully the next Vice Governor of the province of Cebu. Pamutar taon mo, kadto makabutar. Glenn Anthony Soco. We also have, of course, our provincial board member for the Committee on Basic Education Chair, Board Member, no, he is not Congressman Peter, he is Board Member Raymond Calderon. Our CNU President, the one who has the magic touch in so far as getting appropriations through Congress. I was a member of that House of Representatives. I know how it once. I had to do a surprise privilege speech at the plenary just so I could get the chairman of the Committee
on for Atong balikan ang mensahe ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia didto sa Kapitolyo atol na sa pagpinirmahay sa Cebu Normal University o sa Cebu Provincial Capital. And so he certainly has a magic touch with our members of the House of Representatives, Dr. Daniel Ariaso Sr. The next person I would like to greet, every time I see him, I would always say to myself, you see what determination and focus and having a dream, but not just keeping it a dream, mastering that dream, turning it into a reality. All of this the goal that you have set for yourself. I knew him way back during my first 3 terms. He was a member of the Capitol Media Beat. And now look at him, the CNU VP for Academic Affairs. Our CNU VP for Admin, Finance, and External Affairs, Dr. Alan Elnar. And the CNU VP for Special Needs and Lifelong Learning. Well, learning is a lifelong. We continue to learn. Dr. Venus Cortez. And of course, the person who has expressed what 357 students and more in the coming years for generations to come. We will finally be able to have a Vicente Soto Memorial Center, exactly the way UP PDH was able to achieve many years ago. We just might reach your level and even surpass it. That is the aim. If you retire, you will still be around. You will still, this is practically your baby. The president of the CNU Supreme Student Council, Ella Nicole Mata. The members of the CNU, the CNU Administrative Chorale, in the country today and even in Southeast Asia, the CNU Chorale. Akong gipili nga dinhi nato himuon ang pagpirma sa usufruct agreement kung diin dunay luna nga hagbay rang gipanag-iya sa lalawigan sa Sugbo, hagbay ra usab nga giila sa Department of Health nga kini gipanag-iya Provincial Health Office Warehouse. Ang nakasisti lang kay usahay, katawanan man mi diri sa probinsya, kaning provincial government kay gisigihan na nagduso ng yuta nato, nga amo lagi na, kami rasay mo. As late as last night, everybody was still in a panic because legal continued to insist nga dili lagi na ato. Ang real estate division continued to katong kagib-apon na mo kay purti na ninyong kuyawa kay gisapot na kog maayo. Na part 2 na sa sa padayon gihapon nga
gipahigayon nga pagpamulong human sa pagpirma sa Usufruct Agreement for 25 years magamit sa CNU VSMMC College of Medicine ang luna sa Kapitolyo nga tupad ra gyud sa Vicente Soto Memorial Medical GH sa Kauluhan. Why? Lagi kay lagi kuno tay yuta didto. Maura ni kani siyang entity. Mautong I had to call our regional director for the DOH, Dr. Jimmy Bernadas, put him on loudspeaker for legal and real estate to hear what he would say. And I said, kung ikaw rin makasulbad ani, papaminawan ni sila, kay ikaw rin nagsige niya, nag-insister nga amo ning yuta, na kani ako mga kauban diri, nagsige pong insister nga dili gid silang dawat. So he clarified it. Hagbay raman na nga yuta na sa probinsya. I already said it. I think there was a devolution, especially on the part of DOH, its assets, 16 the existing personnel were turned over to us, and other properties as well as liabilities. Because of that law, then President Corazon Aquino signed an executive order which further enjoined all departments, national government agencies to turn over to the local government unit the relevant one of those. Kung pribado pa mi, if we were in the private sector, gibawi na ni because we were sleeping on our rights. It is true the tax deck is in the name of the Southern Islands. Why? Because that was the time jurisdiction of the Department of Health. And so that when the devolution happened, that particular lot should already have been accepted by the province of Cebu. Pero unsaon ko mani, ako ramay mudawat, di man manawat akong mga kauban. Balula, I decided to ask a bright young lawyer who actually is under the office of the governor, so that we will not have the same mistake repeated. At first, abigyon ni Dr. Manaloto, 1 hectare dito dapit GMA nga daghan kaayog mga squatter adto dito ibutang ang College of Medicine. Moto iyang gikakulbaan, moto ibuot niya ipasabot nga she was about to give up. Kay dayon para bagi kog pirma tang murag UP PGH. Apan may na lang kini andar ang Dragona. And if up to the last minute last night, mo pa bang gihapon ang posisyon, na late na kog maayo sa akong katungkulan, akong speech dito sa MCWD, I asked this bright young lawyer, who recently, well, maybe a year now, hapit na mo sa katuig, just joined us. She comes from the illustrious family of the Arnaiz, granddaughter of the former government to her, and I told her, Attorney Laika, Arnaiz Ortiz, you do the memorandum, the Usufruct agreement. That's her over there, that very pretty lady. And she was not really supposed to have been the person assigned, but last night she was just listening to what was going on. She immediately got it. If you will read the Usufruct agreement, this makes reference to
Cory Aquino's executive order, an offshoot of Republic Act 1081. And I scanned the entire 7 pages. Well, scan magud hinoon dali-dali, pero kaluoy sa Diyos wako'y nakit-an nga grammatical error. Si Enyo Rabani. So, thank you, Attorney. Ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, tol na sa gipahigayon nga pag pinirmahay sa Usufruct Agreement didto na sa Kapitolyo makigsuunan. Ang atong tak na alas 3:51, palabang natong last set. Balik ang hisgutanan sa kahanginan. Nursing is not the easiest job in the world. In fact, it's emotionally draining. Huge step in the fight against COVID-19. I truly believe in the things that I do because of where we come from, our resilience, our dedication. A Filipino nurse administers the first COVID-19 vaccine, and her name is May Possums. I gave my best and my heart. I am May. I am the Philippines. Never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Teka. Chill ka muna. Nag-fact check ka ba bago ka mag-react? Huwag palaging hot. Take your time to verify info and facts. Always check where, when, why. This is a public service announcement by the Presidential Communications Office and the Presidential Broadcast Service. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapasinaya sa LRT-1 Cavite Extension Project Phase 1 na durugtong sa Baclaran Station sa Pasay City at tatakbo hanggang Dr. Santos Station sa Parañaque City. With the phasing our current ridership, commuters will now see a great reduction in travel time, allowing them to spend more time with their loved ones. By serving commuters across Metro Manila, Cavite, and neighboring areas, the whole project creates a smoother, more reliable mode of transport. Samantala, binigyan pagkilala rin ni Presidente Marcos Jr. ang mga nakaraang Pangulo para sa tagumpay ng proyektong ito. The L1C project has been a long time in the making, spanning 5 this progress through the hard work and dedication of my predecessors. We must recognize their roles in helping making this dream a reality. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Hisgutan sa kahanginan. Kauban si Jessa Agua-Ylanan sa Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 3:55 sa di tahingpit nga manamili tatuon na nga dawaton ang balita nga nahipon sa atong kauban sa Philippine Information Agency nga si Jessa Tista. Investigatista gikan sa Philippine Information Agency Central Visayas. Radyo Pilipinas, report. Ang investigasyon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa unauthorized deduction sa mobile payment provider GCash gilauman nga mahuman sa kaduhang semana sa Disyembre. Sa sideline sa 2024 BSP International Monetary Fund Systemic Risk Dialogue, si BSP Payments and Currency Management Sector Deputy Governor Mamerto Tangunan miingon nga gusto sa BSP nga tukion kini sa tinguha nga makita sa publiko nga luwas kini. Ang BSP miingon nga ang investigasyon nagtumong sa pag-ila sa posibleng mga kahuyangan o pagripaso sa pagsunod sa mga regulasyon o polisiya. Gimanduan niini nga ang
G-Exchange Incorporated or GXI ang operator sa GCash e-wallet nga sulbaron dayon ang dili otorisado nga mga deduction ug paspasan nga makompleto ang proseso sa pagdiha mga deducted amount sa mga apektadong GCash users. Gipasalig ni tangunan sa publiko nga determinado ang BSP sa pag-ila sa hinungdan. Matod pa ni tangunan nga magdepende sa resulta sa investigasyon ang pagpahamtang sa dugang pang mga regulasyon alang sa maong mga insidente. Matod ni tangunan, pinaagi sa usa ka lahom nga investigasyon magtudlo kini kung adunay posible nga mga kalaang sa palisiya. Dugang pa niya nga Agosto sa BSP nga masayran kung unsa gyud ang hinungdan niini aron ma-review ang mga polisiya o kung anaaman. Radyo Pilipinas Report. Og ang balita ni Jusit Antista sa PIA 7 ang nagtapos sa atong programa. Musunod na ang programa Operasyon Lokal kauban si Ma'am Jean Antiporta. Panmubalik ko karon tataod sa mga balita. Daghang salamat, maayong hapon. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran at napakikinabangan saan ka man sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. May hapon na niya ng mga balitangan na hipos sa itong mga kauban din sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu alang ning taknaa adlaw nga Huwebes Nobyembre 21 tuig 2024. Una kita sa balitang lokal. Barangay Babag sa Dakbayan sa Sugbo gideklarar na nga drug cleared. Detalye niini aniya si Angeli Takapa. Radyo Pilipinas Report. Napuno ang Barangay Babag sa Dakbayan Regional Oversight Committee for Barangay Drug Clearing nga gipahigayon karong hapuna. Ang Barangay Babag mo'y ika-34 nga barangay diri sa Dakbayan sa Sugbo ang nadeklarar nga drug cleared. Sa gipahigayon nga deliberasyon gitambungan kini sa mga nagkadayang ahensya sa gobyerno sama sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 7, Cebu City Police Office, Local Government Unit of Cebu City. Ingon manusab ang mga sakop sa COSAP pinanguluhan ni Sir Jonah John Rodriguez ingon man ang mga miyembro sa KADAK. Ang kining nahisgutang pagkalakip sa Barangay Babag sa mga drug cleared barangay sa Dakbayan sa Sugbo pasigarbo gayud kini sa konsehal sa maong barangay nga si Cesar Dolorito kinsay maoy nangulo usab sa KADAK diha sa ilahang barangay. Ang nahabilin na lamang 46 ka mga barangay diri sa Dakbayan mao pay gipaning kamutan karon sa COSAP inubanan sa tagsa-tagsa ka mga barangay Anti-Drug Abuse Council sa kining 46 ka mga barangay nga makakomply usab sila sa magikinahanglan nga mga requisitos aron sila usab malakip sa kining drug cleared barangays diri sa Dakbayan. Kini si Angelita Hapala lang sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Laing balitang lokal. Dugang tulo ka barangay sa Dakbayan sa Naga ang gideklarar nga drug cleared usab. Detalye niini ani si Sheila Gravinas. Radyo Pilipinas Report. Laing tulo pa ka mga barangay sa siyudad sa Naga sa lalawigan sa Sugbo ang gideklarar usab nga drug cleared sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing o ROC-BDC. Nahibaw-an kini ato sa gipahigayon nga deliberasyon via video conference kaganinang buntag nga gipasugdahan sa ROC-BDC nga gipanguluhan sa Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA sa Central Visayas. Ang tulo ka mga barangay mao ang West Poblasyon, North Poblasyon ug Langtad sa Naga. Sa pagkakaron 24 na ka mga barangay sa Naga gikan sa 28 ang gideklarar na nga drug cleared barangays sa ROC-BDC. Kining dugang tulo ka mga barangay apil ni sila sa 27 ka mga barangay nga gideklarar nga drug cleared sa ROC-BDC sa tibuok Cebu Province. Ang drug clearing deliberation video conference gitambungan sa mga opisyal sa tulo ka mga barangay. Nitambong usab sa video conference ang officer in charge sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga nga si Police Lieutenant
Colonel Vernino Nosirale ug ubang mga opisyal sa syudad sa Naga. Ini si Sheila Gravinez alang sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Katapusang balita, DOF nihanay sa mga lakang aron himuong future-proof ang ekonomiya sa nasod sa gipahigayong Phoenix Cebu Summit. Detalye nini aniya si Annabella Grosas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Gipahimug-atan sa Department of Finance ang kamahinungdanon sa digitalization, sustainability ug diversification aron mulagsik ang negosyo sa ekonomiya sa nasod. Gipadayag ni DOF Revenue Operations Group Undersecretary Charlito Martin Mendoza nga ang gihimong 6th Financial Executives Institute of the Philippines kon Phoenix Cebu Summit maoy mga pundasyon o pamaagi alang sa paglig-on sa negosyo. Ang Phoenix usa kini ka non-profit nga organization nga giila nga labing taas nga pundok sa mga senior finance professional sa nasod. Gibutyag ni Yusek Mendoza nga nakahanay sa tulo ka mga nagunang haligi ang digitalization aron malikayan ang mga aberya, dugangan ang gitawag nga transparency ug hapsayon ang kahanas aron makatigom og pundo alang sa pampublikong proyekto ug siguraduhon nga patas ang mga operasyon sa mga lehitimong negosyo. Annabella Grosas, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Mga kato naglangkob sa mga balita nga nahipo sa ato mga kauban din sa DWM Radyo Pilipinas Cebu alan ni Taknaa. Musunod na ang programa Operasyon Lokal. Dagan salamat, maayong hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Update. Before, we could only